alang sa atong news headlines. Pinakaunang Mr. Pride celebration nagmabulukon. DTI mapasalamaton sa suporta ni Governor Uy. IBCAP, gitudlo ang umasabalay sa Barangay Imelda, Villanueva. Heat protection tips, hisgutan sa Uy, Cabalubamo Special Edition. Turismo ug talento ipasundayag sa Mr. Spotlight ug Misuroy episodes. Mayong pagbangon katawhan sa Misamis Oriental nga naa sa 424 ka barangay sulod sa 23 ka lungsod ug 2 ka dakbayan. Adlang Huwebes karon, Hunyo 22 ning tuig sa 2026. Sa mga mosunod nga minuto karon, atong sayron ang nagkadaiyang impormasyon ug mga mahinungdanong kalihukan sa probinsya. Ako ang inyong makauban sa kahanginan, Nefilim Diaz, ug kini ang Mr. News. Gisaulog sa probinsya ang pinakaunang higayon nga mapasundayag sa mga miyembro sa LGBTQ+ ang ilang kinaiya, talento ug guban pa. Kung unsa kini, ania si Ellen May Lahinaw alang sa kompletong detalye niini. Gipahigayon sa kagamuhanang probinsyal ang pinakaunang Pride Month celebration. Sa pagpakita sa suporta o pag-ila sa importante nga papel sa LGBTQIA+ community sa kalambuan sa lalawigan, malampusong gipahigayon sa kagamuhanang probinsyal ang selebrasyon Pride Month pinaagi sa nagkadayang kalihukan nga nagtumong sa pagpalambo sa inclusivity, empowerment ug paghatag og oportunidad alang sa tanan. Gisugdan ang selebrasyon pinaagi sa pagpanalangin sa Capitol Dance Fountain o sa bag-ong tennis court nga opisyal usab magilunsan aron magamit sa publiko. Lakip usab sa mga kalihukan ang launching sa Miss or Vendor Association nga naghatag og dugang nga oportunidad alang sa mga negosyante o vendors sa lalawigan. Aron mapalambo ang kahibalo og mga abilidad sa komunidad, pahigayon usab ang symposium, basic hair and makeup seminar, basic floral arrangement training ug basic haircut training nga gitambungan sa mga partisipante gikan sa nagkadaiyang lungsod ug sektor. Nahimong sentro usab sa kalihukan ang pickleball tournament nga nagpakita sa sportsmanship ug panaghiusa sa tanan. Usa sa labing mabulokon nga bahin sa selebrasyon mao ang Pride Month Parade, diin gipakita sa mga partisipante ang ilang garbo, kaisog og panaghiusa isip kabahin sa LGBTQIA+ community. Gisundan kini sa Pride of Miss or Talent Competition, diin gipakita sa mga partisipante ang ilang talento sa pag-awit, pagsaya ug uban pagpasundayag. Una sa tanan, magpasalamat ko sa atong mga lideres sila binadiri sa Misamis Oriental para sa pagpahigayon niining klase nga mga celebrar, especially sa mga LGBT no nga grabe kini ka importante sa mga isip pahinungod o paghatag og pagtagad kanamo nga mga miyembro sa LGBT nga mapakita namo ang mga tagsa-tagsa nga talento ug tagsa-tagsa nga mga kinaiya isip usa ka miyembro sa LGBT. Usa sa pinaka-highlight sa selebrasyon mo ang Coronation Night sa Miss or Pride Queen 2026, diin gipasidunggan ang katahom, talento ug advokasya sa mga kandidata. Dungan niini ang pagpasidungog sa mga individual o organisasyon nga adunay dakong kontribusyon sa pagpalambo sa katungod, kayuhan ug empowerment sa LGBTQIA+ community sa tibuok lalawigan. Gani dako ang pasalamat sa tanan LGBTQIA+ community ni Governor Juliet Uy. My message to Governor Juliet Oy is thank you so much for believing in us and for giving us the opportunity to showcase who we are, to showcase our talents and skills and even our intelligence, because giving this platform is a celebration of who we are, the celebration and commemoration of all the success and struggles of the LGBT community. And I do hope it will continue the following years so that the legacy continue. Thank you. Pinaagi sa maong selebrasyon, gipakita sa kagamhanang probinsyal ubos sa inahan sa lalawigan Governor Juliet Uy ang padayon nga suporta sa usa ka komunidad nga naghatag og patas nga oportunidad og pagtahod sa matag usa bisan unsa pa man ang ilang identidad aron mas mapalig-on ang panaghiusa og kalambuan sa tibuok probinsya. Ang Pride Month celebration gilauman nga mahimong sinundanan sa dugang mga programa o kalihukan sa pagpasiugda sa pagrespeto o panaghiusa alang sa tanan sa Mistor. Alang sa tinuray nga kamabuhan, ako si Ellen May Lahinaw, Miss or News.
Daghang salamat, Ellen. Walay undang si Governor Juliet Uy nga makig-partner sa national nga mga ahensya sa gobyerno para mahatagan og plastar nga kinabuhi ang katawhan. Tungod ni ana, nagpaabot og mensahe ang ahensya sa DTI para kang Governor Juliet Uy. Kung unsa kini, ania si Jane Salimbao. Gipadayag ni Department of Trade and Industry Misamis Oriental kon DTI Miss-Or Provincial Director Jessie Abiar ang iyang dakong pasalamat kang Governor Juliet Uy tungod sa padayon nga pagsuporta sa pagpalambo sa mga micro, small and medium enterprises kon MSMEs sa lalawigan. Atol sa ilang pagkortesiya sa buhatan sa gobernadora, gipaambit ni Abiar ang kalampusan sa MSME nga miapil sa International Food Exhibition kon IFEX Philippines 2026 nga gipahigayon ni adtong Mayo 21 hangtod 23 sa World Trade Center sa Pasay City. Subay niini dako ang natigom nga halin sa mga MSMEs sulod lamang sa tulo ka adlaw nga pag-exhibit. Personal gid mi nga nag-extend sa among dako kayo nga pasalamat kay Governor Juliet Uy sa iyang suporta sa atong recently conducted nga IFEX or International Food Exhibition last May 21 to 23 sa World Trade Center. O ang iya pong suporta sa atong market sensing sa atong creative industry, no, particularly ang Kami Council. So atong gipahibalupod si Gov ang resulta sa IFEX, no. So we're happy to inform her nga ang atong IFEX for 3 days nakakuan kita og naka-generate og sales para sa atong mga MSMEs a total of 5.2 million. So apil na diya cash sales, negotiated sales og book sales. Dugang paniini daghang lokal nga mga negosyante ang nakab-ot og higayon sa pagigpulong ug pagkigtagbo sa mga potensyal nga importers ug exporters nga makatabang sa pagpalapad sa ilang merkado. We are really happy for the collaboration that we have and the partnership that we have right now with the province of Misamis Oriental under the leadership of Governor Juliet Uy. So sa tanan natong mga clients, no, MSME clients, the provincial government of Misamis Oriental is really extending their support para sa ikalambo gyud sa atong mga MSMEs. Thank you kaayo, Gov, sa imong suporta nga giihatag ilabi na sa Department of Trade and Industry ug sa nagkalain-lain nga mga ahensya nga ang tumong og tinguha nga matabangan ang atong komunidad dani sa Misamis Oriental. Samtang gipahibalo usab ni Abiar ang mga pagpangandam sa DTI alang sa Manila Fame 2026 nga gikatakdang ipahigayon sa Oktubre, diin ipakita ang mga nagkadaiyang non-food products sa probinsya. Nasabutan usab ang mga plano sa paghimo og permanenteng display area alang sa mga produkto sa Misamis Oriental aron dunay dugang nga lugar alang sa promosyon ug pagpasundayag sa lokal nga industriya. Gipasalig ni Governor Uy nga padayon kini nga mosuporta sa mga programa o inisyatiba nga makatabang sa mga MSMEs samtang mapalig-on ang ekonomiya sa lalawigan. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Jane Salimbao, Miss-Or News. Daghang salamat, Jane. Sa atong pagbalik, susihon nato ang mga kalihukan ug serbisyo para sa katawhan hatod sa usa ka departamento dinhi sa Kapitolyo Probinsyal. Paminawon og lantawon sa nato ang Weekly Accomplishment Report ni Governor Juliet Uy gikan sa Hunyo 15 hangtod 19 ning tuiga. Panguna sa inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy, walay undang ang pagserbisyo ang kagamhanang probinsyal sa paghatag sa mga programa o serbisyo alang sa kaayuhan sa katawhan. Pinaagi sa nagkadaiyang kalihukan o inisyatiba nga gipatuman sulod sa usa ka semana, gipakita sa administrasyon ang padayon nga paningkamot na walay bisan usa ka misa-misnon ang mabiyaan sa paglambo o kauswagan sa probinsya. Sa pagsugod sa semana, nangulo ang Provincial Youth Development Office sa ika-24 flag raising ceremony diin gitanyag sa buhatan ang ilang mga programa o proyekto sugod Hulyo 2025 hangtod ning kasamtangan. Lakip sa programa sa buhatan ang bloodletting activity, SKNYDO Performance Assessment and Evaluation 2025, kabataang Bangon Miss-Or Workshop, Spark Program, Bangon Kabatan-unang Misa-Misnon ug ang awarding of top performing SK Federation, YDO ug SK Council. Sa susamang adlaw mitambong ang inahan sa lalawigan Governor Juliet Uy sa State of the Municipality Address sa lungsod sa Villanueva, nagipanguluhan ni Mayor Julio Uy. Ang kalihukan nagsilbing higayon ang ipakita sa lokal nga kagamhanan ang mga nahimo nga programa o mga plano alang sa padayon nga kalambuan sa nasangpit nga lungsod.
Gipahigayon usab sa lungsod sa Opol ang Municipal Job Fair nga nagtumong sa paghatag og dugang mga oportunidad sa trabaho alang sa mga residente o mga nangitag panginabuhian. Ang maong kalihukan nagsilbing tulay tali sa mga employer o job seekers aron mapadali ang proseso sa pagpangita og trabaho ug makahatag og mas daghang oportunidad sa komunidad. Samtang mukabat sa 450 ka mga ero ug iring ang nakabenepisyo sa gipahigayon nga mass anti-rabies vaccination sa lungsod sa Salay pinaagi sa pagpanguna sa Provincial Veterinary Office. Kabahin kini sa padayong kompanya sa probinsya aron mapalig-on ang paglikay o pagkontrol sa rabies pinaagi sa libre nga pagbakuna sa mga binuhi. Dako kini tabang sa pagpanalipod sa kahinsog o kaluwasan sa komunidad batok sa makamatay nga sakit nga rabies. Adlaw Miyerkules nagpadayon ang paghatag sa ayuda pinaagi sa bigay-bigas para sa masa program aron matabang sa mga pamilyang nanginahanglan sa lalawigan. Sa maong inisyatiba nakaabot ang programa sa lungsod sa Magsaysay, Medina, Talisayan ug Balingwan, diin daghang mga benepisyaryo ang nakadawat sa tag 10 kilos rice isip suporta sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglan. Gihimo usab ang duha ka adlaw nga ASF surveillance sa PVO sa lungsod sa Lagonglong aron padayon nga mamonitor ug mapanalipdan ang kahimsong sa mga baboy sa nasangpit nga lungsod. Sa unang adlaw gihimo ang surveillance sa mga barangay sa Kauswagan, Manaol, Banglay, Lumbo ug Poblasyon. Samtang sa ikaduhang adlaw gipadayon kini sa mga barangay sa Umagos, Kabulawan, Dampil ug Gaston. Ang maong kalihukan kabahin sa padayong paningkamot sa gamhanang probinsyal aron mapugnan ang posibleng pagsulod sa ASF pinaagi sa regular nga monitoring ug pagpagbayayong sa mga lokal nga mag-uumas ug barangay officials. Samtang nagkayusa ang mga Public Employment Service Office Managers sa Misamis Oriental sa ilang monthly meeting kagipahigayon sa lungsod sa Initaw. Ang maong kalihukan nagtumong sa paghisgot sa mga programa, kalihukan ug mga estratehiya aron mas mapalig-on pa ang serbisyo sa panginabuhian o panarbaho alang sa matag misamisnon. Adlaw Huwebes mukabat sa 390 ka mga benepisyaryo gikan sa nagkadiyang lungsod ug syudad sa lalawigan ang nakadawat sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Payout. Matag benepisyaryo nakadawat og tag 3,000 pesos nga pinansyal tabang aron makatabang sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglan sa pag-atubang sa mga hagit nga ilang nasinati. Ang maong kalihukan hiniusang paningkamot sa kagamhanang probinsyal ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy katimbayayong ang abaming party list ng Department of Social Welfare and Development Region 10. Samtang nakiduyog ang kagamhanang probinsyal pinaagi sa Provincial Library Office sa pagbuka sa Mindanao Book Fair 2026. Gitambungan ang maong kalihukan sa mga manunulat, magtutudlo o estudyante gikan sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao aron sa pagsaulog sa kamahinungdanon sa pagbasa o padayon sa pagkat-on. Sa susamang adlaw may kortesiya ni Governor Uy ang mga representante sa Felfira Personnel, OWA Region 10 o mga municipal organization of differently able person organization sa Kapitolyo Provincial. Ato sa pagbisita gihisgutan ang nagkalain-laing programa o inisyatiba nga makatabang sa pagpalambo sa panginabuhian, kaayuhan o mga serbisyo alang sa katawhan sa probinsya, ilabi na sa mga mag-uuma, OFW o mga person with disabilities or PWDs. Adlaw Biyernes, sa pagpakita sa suporta o pag-ila sa importante nga papel sa LGBTQIA+ community sa kalambuan sa lalawigan, malampusong gipahigayon sa kagamhanang probinsyal ang selebrasyon sa Pride Month pinagi sa nagkadayang kalihukan nagtumong sa pagpalambo sa inclusivity, empowerment o paghatag og oportunidad alang sa tanan. Gisugdan ang selebrasyon pinaagi sa pagpanalangin sa Capital Dancing Fountain o sa bag-ong tennis court nga opisyal usab nga gilusad aron magamit sa publiko. Lakip usab sa mga kalihukan ang launching sa Miss or Vendor Association nga naghatag og dugang mga oportunidad alang sa mga negosyante o vendors sa lalawigan. Aron mapalambo ang kahibalo sa mga abilidad sa komunidad, gipahigayon usab ang symposium, Basic Hair and Makeup Seminar, Basic Floral Arrangement Training o Basic Haircut Training nga gitambungan sa mga partisipante gikan sa nagkadayang lungsod o sektor. Nahimong sentro usab sa kalihukan ang pickleball tournament nga nagpakita sa sportsmanship o panaghiusa sa tanan. Usa sa labing mabulukon nga bahin sa selebrasyon mao ang Pride Parade diin gipakita sa mga partisipante ang ilang garbo, kaiso o panaghiusa isip kabayan sa LGBTQIA+ community. Gisundad kini sa Pride of Miss or Talent Competition diin gipakita sa mga partisipante ang ilang talento sa pag-awit, pagsayaw ug pang pasundaya. Usa sa pinaka-highlight sa selebrasyon mo ang Coronation Night sa Miss or Pride Queen 2026. Diin gipasidunggan ang katahom, talento ug advokasya sa mga kandidata. Dungan niini ang pagpasidungog sa mga individual o organisasyon nga adunay dakong kontribusyon sa pagpalambo sa katungod, kaayuhan ug empowerment sa LGBTQIA+
QIA Plus community sa tibuok lalawigan. Pinaagi sa mong selebrasyon gipakita sa kagamhanan probinsyal ubos sa liderato ni Governor Juliet Uy ang padayon nga suporta sa usa ka komunidad nga naghatag og patas nga oportunidad ug pagtahod sa matag usa bisan unsa pa man ang ilang identidad aron mas mapalig-on ang panaghiusa og kalambuan sa tibuok lalawigan. Sa pagtiklop sa simana adlaw Sabado malampusong gipahigayon sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Villanueva ang Governor's Night diin nakatigong ang mga leader sa probinsya, mga opisyal sa lokal o mga lumulupyo aron mapasidungog sa padayon nga kalambuan o panaghiusa sa lungsod. Duyog ang maong kalihukan sa pagsaulog sa ika-64th araw ng Villanueva. Malampusong gipahigayon usab ang Summer Reading Camp Culmination Program nga gitambungan ni Board Member Princess Imano ug Daniel Lagbas Austria. Atol sa kalihukan gipasidunggan ang mga kabatan-unang aktibong miapil sa Summer Reading Camp isip pag-ila sa ilang paningkamot sa pagpalambo sa kahibalo sa pagbasa ug pagkat-on atol sa bakasyon. Ang kalampusan sa programa na himong resulta sa hiniusang paningkamot sa kagamhanang probinsyal sa pagpanguna sa Provincial Library Office, ginikanan ug partisipante. Samtang nakabot sa 22 ka mga munisipyo ug duha ka dakbayan sa Misamis Oriental sa calendar year 2025 ang Good Financial Housekeeping nga opisyal nang giila og iaprubahan sa Department of the Interior and Local Government Central Office. Ang maong kalampusan nagpakita sa lig-on nga pagsalig sa mga lokal nga pagamahanan sa transparency, accountability ug maayong pagdumala sa pundo sa gobyerno. Usa-usab kini kabang matuod sa ilang padayon nga paningkamot sa paghatag og responsable ug epesyenteng serbisyo publiko alang sa katawhan. Sulod lamang sa usa ka semana dagang manghinungdanong kalampusan ang nahimo sa probinsya pinaagi sa pagpangulo ni Governor Juliet Uy. Ang nagkadayang programa o kalihukan nagpakita sa tinuod nga pagtagad sa kayuhan sa matag sa misnon. Gikan sa paghatag og mga oportunidad sa pagkat-on og panginabuhi hangtod sa pagsuporta sa kabatan-unan ug lain-laing sektor sa katiliban. Kini ang mga kalampusan usa ka pamatuod nga ang administrasyong Uy nagpadayon sa paghatag og serbisyo nga adunay kasing-kasing ug katuyuan. Pinaagi sa hiniusang paningkamot sa kagamhanan ug sa katawhan nagpadayon ang Misamis Oriental sa pagbangon alang sa mas maayong kaugmaon sa matag Misamisnon. Usa sa mga mahinungdanong panglantaw ni Governor Uy sa lalawigan ang pagpakunhod sa ihap sa kagutom. Mao nga anaa ang programang Uma sa Balay kun USB nga gitagana sa mga komunidad sa lalawigan aron masulbad ang maong suliran. Usa sa mga nakabenepisyo niini ang Barangay Imelda sa Villanueva. Ihatod karon ni Regiana Mormaygay ang kompletong detalye sa maong balita. Nagpadayon ang pag-implementa sa Uma sa Balay nga nagsilbing priority program sa kagamhanang probinsyal alang na sa kinatibuk-ang tingusbawan sa matag panimalayog individual labi na diha sa kabaranggayan. Laing hugna sa Uma sa Balay ang natigayon alang sa kapin 50 ka mga benepisyaryo nga taga-barangay Imelda Villanueva kung asa mapasalamaton kaayo nga nalakip sila sa maong inisyatiba. Sa pagpanguna sa buhatan sa Integrated Provincial Capital Assistance Center kon IPCAP, nagmalampuso ng ikatunang Modules 1 ug 2. Kini mao ang orientation o pagpasabot kung unsa ang programa lakip mga benepisyaryo nga madawatan ngadto na sa pagtigayon og demonstration aron ma-apply na nila kini sa dili madugay. Sulti ni IPCA Consultant Perfecto Rom Jr. nga maoy resource speaker sa nasangpit nga pagtulunan dili lang pagpaambit og skills apan ang panlantaw nga mahatag sa kinabag-an ang maayong konsepto. Kini pagpakunhod sa galastuhon ug ang pag-improbar sa health status sa matag sa misnon. Tuluan silang sa pagmix sa yuta. Kung makita nilang epektuan ni sa ilang Uma sa Balay, pwede na nila ibaligya sa uban nga gusto pod nga mag-garden pod. Labi na wala sila access sa yuta pero gusto mag-garden, pwede mahimo nilang negosyo ni ibaligya pod sa uban nga mga interesado. Og ang abono. Ang abono niini gikan lang pod sa kusina kay nagagamit man tag mga household biodegradable wastes. I-convert siya into fertilizer, liquid fertilizer. Ug ang solid part niini sa basura i-convert siya into soil, kanang mixed soil. Salamat kang Governor tungod kay sa pipila na ka mga probinsya, munisipyo, syudad nga akong pambitan niini nga programa, si Governor Juliet Uy lang ang nagdawat niini nga himo niya nga special program gyud para sa usa ka probinsya. Gipunti nga ang mga benepisyaryo makagahom na sa ilang tagsa ka alternative source of income nga nakadepende sa ilang capability bahin sa area nga bisan gamay lang apan duyog sa kakugi nga ilang angay batunan sama sa pagpananom og lagutmon aron makalahutay kini. Magpasalamat sa akong nakakuha ni kay daghan akong matunan ni nga kung saon pagtanom sa mga ginagmay lang yun nga lagutmon.
nga dali na to mukortahan bisa to gamay ra kay nga area. Muna nga focus yung karon nga ako sa ning imbituhan nga maka tanom sa kuan ni kay yawat na lang yung makatabang-tabang sa atong pamilya ba. Ako sa magpasalamat sa ako ka Ma'am Juliet Uy nga nag gikuan ni nga programa aron makatabang sa mga kabus sa bigat tong mga pobre nga niya sa bukid-bukid kung saan pagpananom sa mga gagmay nga lagotmon aron makatabang sa ilang pamilya. Panghinaot ni Governor Juliet T. Uy nga madala ang sustainableng mga programa sa kabaranggayan labi na bisan mga hilit nga dapit dili gayud mahikalimtan. Pinaagi sa USB program, paglambo sa agrikultura ug dugang kapangitaan maoy dakong epekto niini. Ning kasamtangan moabot na sa dulan usa ka libo ka individual kan willing participants ang desididong magkat-on sa sistema nga gilatid sa uma sa balay nga programa nga ang tinguha mao ang maayong kabag-uhan. Update gikan sa IPCA kun OBA, ako si Regia Namor Maygay, Miss or News. Daghang salamat, Reg. Sa laing bahin atong sayron ang istorya sa kinabuhi ug pangandoy sa usa sa mga garbong atleta nato sa Misamis Oriental nga si Kirk Zamayla. Ihatod karon ni TJ ang pakigstorya kaniya sa Miss or Spotlight. Atong mahinabi karon si Kirk Zamayla usa ka garbo sa probinsya sa Misamis Oriental nga taga Villanueva. Gibantog siya sa sports nga karate, diin iya nang nadala ang pangalan sa Misamis Oriental ug sa tibuok Pilipinas ngadto sa nasod sa Italy. Atong sari ang iyang storya niining Spotlight segment. Kanusa ka nagsugod sa imong profession sa karate? Nagsugod ko profession sa karate is back when I was 7 years old. Grade 2 ko that time, no? Pero that time is dili pa siya intact kid nga mo yung gusto. Kumbaga, training lang, abanuban. Nagsugod ko nga nag-build ako ang mo gini ang para sa ko is when I was 13 years old nung pagdawag na ako sa nationals o gold. Pero nakain ko nga kailangan ako ni-pursue, nag-do something sa karate. Number one, nag-gatag sa inspiration nga nung karate is akong brother na wala na din na si Hans. Siya yung number one ang nag-enroll sa karate. So ako nag-abanuban ako sa iya ha. Ang tud nga siya, niabot ang time nagundang siya kay Kapoy tapos ako na hanggang continue. So hangtod karon siya pa ng inspiration number one. Itungod sa iya, basta ako nakasugod og karate. And aside po dahil na akong family po nga always support sa ko mga teammates and friends. Daily routine sa training. So dito sa Manila is if night class and training. So kung matamig 6 a.m. to breakfast tapos morning training. Mostly ang morning training is lifting, gala sa mga buhat mi and then cardio, run or stairs. Tapos between na nga sa time 6 to 12 p.m. is if na school, after sa training diretso sa school. Tapos balik na sa dorm or sa ultra. Kasi miga ito ko yung mga athletes to lunch. Tapos after good sa lunch, ang printing is rest. Kaya na po may training pagkahapon which is karate na good siya. Sparring or skills. Pressure, dili mo na siya mawala. Nang na always, no? Ang pressure. So, labi rin ako ginandal ng pressure is, good. Always good prepare. Layo pa lang, kumbaga, sa daily routine pa lang, sa mong always nga ginabuhat. Always good nga, akong kagalingon nga, discipline good. Pagkaon, sa tulog. Dito gabuild akong confidence nga, medyo ma-concur na ako ang pressure. No, which is hindi mo siya totally mawala gyud, pero at least diba for me ma-minimize na ako ang pressure. So yeah, yung sa uban, diba, pressure is a privilege. Back to 2023, every year na nationals, so na qualifying para mag-training ayo para tula sa nationals kung ma-select ko, diba, hopefully. So katong nga time is naglarga ko sa gawa sa Italy, tapos nagdula ko sa nationals. Sadly wala ko nakuha. Then, here comes 2024. Sa last nagili siya para mag-hunt nga makasulod sa national team. So, thank God naman, nakasulod sa Philippine national team. So, and then dagdaog po sa gawas. And nakuha, busa nga nakasad po sa national team karon tumasa ko.
both nimo ipaabot ni mensahe pag-inspire ang ubang tao or atleta sama sa imo. Don't rush. Magina sa ako number one. Kung mo sa ako maging na-experiences. Tapos sobra ka gadali bitaw ng gusto. Dito mo success. Dito mo makita ang result, which is dili siya. I know there's a right time nga kita na po na paboran, di ba? Always continue lang to dream. I know if you sacrifice good kablo kasi pagaling nga ka sakripisyo ka gagagag oras sa imong butang nga imong gina-focus. I know naging magbunga na. Kurt, unsay pinakadakong achievement o award nga imong nadang-an? Pinakadakong achievements siguro pag gold na ako sa Southeast Asia Championship sa Bangkok, Thailand. Wow, mo yung mas natatak sa kuha. Kaya mo gusto ang last card. It's either ang result na to if Wido ko kadaog gato, mundang naog karate. So nagdaog ban, so mong itong biggest achievement nga pag-gold na ako sa akong category that time. As of now, we're preparing sa Asian Karate Championship sa Bali, Indonesia. This coming June. Sa last month, grabe yung training. This month yapon, grabe yung training sa May. Hard training, skills, cardio. And after May, first week sa June, kaya ang tournament is third week ata sa June. So after sa May, then first week sa June, taper na. Di na siya grabe kapoy. Kaya para mo recover po na mo ang body. Okay, Kurt, isip usa ka misamis noon, usa ka kanang Lumad Villanueva. Unsa imong mensahe sa pamilyang Uy, especially kang Governor Juliet Uy? Ko, thankful to them. Sa una pa, katong kay Mayor Ginny Oy, dili pa sa Villanueva, no? Grabe ang support sa mua throughout. Dili sa kuha sa mga karate, gusto sa lain nga sports, di ba? Since karon pod sa province, no? Kang Gov. Sada ang program ni Gov karon ni year. Ako nasuya gani ko karon nga nay mga cash prize, no? If makadaog mo. Hindi balik. Pati yung mga bago nga mga athletes diri. Grabe gid. And thankful sa ila pod always. Sir Kirk, thank you kayo sa imong ihatag nga time, no? Good luck and congratulations. Yes, thank you pod. Thank you. Thank you, Miss Cooper. O karon atong i-check ang lakat sa panahon sa Misamis Oriental sulod sa usa ka semana. Alang sa atong lakat sa panahon ning semanaha, sugod karong adlaw hangtod sa Sabado, ang Misamis Oriental makasinati sa mapanganuron ngadto sa panalagsang madag-umon nga kalangitan ug dunay posibleng pag-ulan o rain showers ug pagkilat. Ang pinakaubos nga temperatura anaa sa 26 degrees Celsius ug pinakataas 34 degrees Celsius. Gipaymangnuan ang tanan nga mag-amping og permente magdala sa mga gamit nga makapanagang sa init ug ulan aron makalikay sa mga sakit nga makuha tungod sa kalit-kalit nga pagbag-o sa lakat sa panahon. Kanunay karon nga gausab ang dagan sa klima. Angayan kining bantayan nato ang mga senyales aron malikay sa posibleng mga sakit nga makuha tungod sa kalit-kalit nga pag-ulan bisan sa kainit sa panahon. Ania ang dugang detalye may tungod sa pagpangandam sa kainit ug maulan nga panahon. Pinaagi sa Uy, Kabalo Ba Mo? Special Edition. Kabalo Ba Mo? Wala gibay sakit ka sa ulo ang kasilaw sa adlaw. Saan naman nato ni ay? Ano ko balon sa buhatan ba? Ay wait. Dati gipo sa Miss OKI ko abot sa kainit sa panahon karon atong lantawon. Di, tunod daw kami. Uy, kabalo ba mo? Dinhi sa Misamis Oriental, padayon binabantayan pagsama sa temperatura nga dunay dakong epekto sa adlaw nga nabuhi sa mga tao. Dili lang usa ka discomfort, kaya ang sobrang kainit may mahinungdan sa lain-laing kondisyon o sakit-sakit nga posibleng makuha sa atong lawas.
Mao nga importante kayo nga atong masabtan kung saan magatubang niini o saya nga buhaton aron malikayan ang peligro nga dala sa init nga panahon. Busa, kini ang buhata. Uy, time sa! Kita magpatakaw gyawit. Mangayo tawag advice gikan sa expert nga si Dr. Michael Dimamay, ang Hospital Operation Management Division Head sa Provincial Health Office bahay niini. Una, ibalo nato kung unsay may tabo kung epekto sa sobrang kainit sa atong lawas kung dili ta magamping. Well, kung nasa no, is dehydration. Then, once na mag-start magutag ma-dehydrate na kita, it will cause cascade of events sa atong panglawas. Electrolyte imbalance kita, renal failure. So, this is a cascade of one. Dehydration yun ang una natong problema. That's why we always promote na mag-hydrate yan. No? Always have adequate water intake. O kung mauna ang epekto sa lawas, mas importante sab nga masayra nato kung sa pay sunod nga stage kung mo grabe pa ang kondisyon. Sama na sa unsay kalainan sa heat exhaustion o heat stroke. Sakto yun ka, Jules. Importante yun ni Aaron dili patakaw og lihok kung mo grabe ang kondisyon. Based on the body temperature, usually kaning heat exhaustion is ang imong temperature is less than 40 degrees Celsius. Now when we say heat stroke, kana siya failure na naging failure sa thermal regulation. That's why ang body temperature nimo is equal to 40 degrees Celsius or higher. Grabe na gid kakainit. That is one way of diagnosing patients with heat stroke. So kung heat exhaustion pa lang, makafeel ka kakapoy, makalipong ug sakit sa ulo. Pero kung heat stroke na gani, delikado na kini. Emergency na siya o kinahanglan gilayon ng medical attention. Dili po tanan parehas og risk ani. Dahil mga tao nga mas dali gyud maapektuhan sa grabe nga kainit. Usually ang mga taas kaning mga vulnerable ani akong ingon ganina, no? Katong mga elderly, no? And those patients with mga medical conditions, no? And also children, no? Kay lisod pa ang thermal regulation sa ilaha, no? Mga vulnerable na mga individuals na. Mao, mas kinahanglan sila bantayan kay mas delikado ilang sitwasyon kung ma-expose sa init. Og may tabo na gani ang heat stroke, importante nga makabalot ta o sa sakto nga buhaton dayon. As soon as possible, dapat madala yun nato sa hospital dayon. So, dapat delete the medical care. Isa sa mga practices po is that to give alcoholic drinks, no? Kaya siya bawal, yun na siya. Kaya when we give alcohol, no? Di ba, pag mag-inom ta, sige tag-ihi, it will worsen ang iyahang dehydration. Pag unconscious na or gasisure ang patients, ang uban mo God madalag sa atong i-force na mag-inom gapon, dili na siya pwede. Usually magka-aspiration pneumonia na noon na siya, which is mas delikado. No? That is why as soon as possible, dapat madalagin niya siya sa hospital kay Aaron, ma-start na to ang IV fluids. So dili day sakto nga paipon dayon ug hatagan og bisan unsang remedy, apan mas maayong madresog gyud sa ospital. O aside sa heat-related illnesses, usap pod sa kasagaran karon ang sunburn tungod sa sobrang init sa adlaw. Ang giingon din kanina, no? Let us refrain from going out from 10 a.m. until 4 p.m. Make sure na before maligo, dapat butang yun daw katong sunscreen nga taas og SPF, no? Kaya mas taas po ang iyahang kuhaan sa UV, which is more makasunog sa atua. Take note, before mo gawas ang pag-apply sa sunscreen, dili after ha. Ay, sucks pan. Pero SPF 50 man pud ni. Ay nako. O kung dili gid malikayan ang paggawas, kinahanglan gyud nga mag-amping ta og tarong. It is very important na we stay vigilant yun. Especially sa paggawas-gawas na to, dili ta pirmi magawas samot na from 10 o'clock in the morning until 4, no? Kaya mo ginakasagsagan sa pag-init, no? And also, we have to always remember na to hydrate, no? Inom yun, tubig, dagan tubig. Kaya isa sa mga atong ginakaligaya, no? Yan yung mga panahon na is heat exhaustion. Sa padayon sa pagtaas sa temperatura karong panahon na ana ang primangno ang kainit bilang pas nakahasol kung dili usa ka seryosong hulga sa atong paglawas. Labaw pa sa pagkikay sa adlaw, kini nakaugagan nato sa pagmatngon ug pag-atiman sa atong kaugali.
Nagpadumdum sa kini nga ang pagpadalikod sa atong tawas usa ka responsibilidad nga dili angay pasagdan. Kaya ang pagamping karon makaluwas sa kinabuhi ug kaugma. Please like, share, follow our FB page, Misamis Oriental Provincial Information Office. Alan sa ubang pa mga linong impormasyon. Kami ang PIO interns o kini ang special edition sa Uy! Kabalo ba mo? Sa hinapos nining atong programa, paminahon usa nato ang mga mensaheng pasalamat kang Governor Juliet Uy gikan sa grassroots communities hangtod sa mga kadaguan sa lalawigan. Kini nagpamatuod nga walay pili ang iyang paghatag serbisyo para sa kaayuhan sa tanan. Aniya ang usa ka mensahe sa pagpasalamat para sa inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy. Daghang salamat sa atong gobernatura, overwhelming with happiness and of course gratitude sa panghitabo ug activities nga atong ihimo karon kaning pagkabot sa tagnapulo ka kilo nga bags of ubas para sa atong mga pamilyang mga taga-Hasan. Ako yun sa kawitaan, ma'am. So, driver sikat lang ko. At kayo mo kintang. Kanang gihatag ni Gob. Dapat na yung katabang kay kaumos ko, mama. Dapat kayo pasalamat kang Gob nga dapat kayo tabang sa mo. Dapat po yung kalipay, magkakaon pala ko minhan. Nagpasalamat ko kay Governor Uy, especially nga iyang gitagaan og pagtagad ang mga mawa doctors. Wala gid mi niyang gipasagdan o sa mga nurses, mga midwives ug tanan healthcare workers, itagaan jud min niya og pagtagad. Inatunta ang administrasyon ni Governor Uy magmalampuson o ang tanan katawhan magtinambanga aron sa kaayuhan sa province sa Misamis Oriental. Dako kayo kong pasalamat nga nakasuporta si Governor Juliet. Maayo sa katawhan din sa lugar. Governor Juliet, dako kaya kong pasalamat nga sa iyang paglingkod sa usa ka sa Misamis Oriental. Dako kayong kausaban ug maayo yang pagbuhat niya yayo niya pagdalo kan ang Misamis Oriental. Og dako kayong salamat nga unta dili nila pakyason og inubanan sa atong buhi nga Dios nga maoy latag sa tibok natong dinhi sa kalibutan. Daghang salamat. Ang probinsya sa Misamis Oriental adunay nagkadaiyang atraksyon sa mga turista labi na pag-abot sa pagkaon. Usa na niini ang nailang pagkaon sa pamilyang Pilipino na makita sa matag lamisa. Ang bibingka ang usa sa mga nahimong garbo sa lungsod sa Manticaw tungod sa pagkabarato ug dekalidad niini. Alang sa dugang detalye niini, atong lantawon ang gisuroy. Uy, Misamis nons, nangita ba mo og pwedeng maadtuan nga mga maanindot nga lugar for stress relievers samtang ga-enjoy usab sa lamiang mga pagkaon? Aniya kita karon sa gibantog nga bibingka espesyal diri sa lungsod sa Lugayt ug Manticaw. Unsay naaani? Giunsa kini pagluto? Unsa ba gyud ang naka-espesyal niini? Tara, uban ni ako ninyo og atong sutaon sa Misuroy episode. Partikular sa lungsod sa Manticaw nga nahimutang sa segundo distrito ng probinsya sa Misor, ubay-ubay ang mapalitan sa bibingka. Ang bibingka mao'y sikat nga produkto dinhi sa lungsod sa Manticaw. Ako di si Maiko Kapampangan, 25 years old, taga Iligan City, Santa Palomina. Unsay proseso sa paghimo gid bibingka? Ang pinakauna gyud kay kilohon man ang bugas, kay sugar, kilopon sugar. Then kisla na mo, butang lubi, butang yes, ipagaling. O magpagaling, patubo ka jud. Aya di may magpande na, magpa-heaters pugon. Aya di may magproseso luto na dayon. Ang bingkahan din sa lungsod sa Manticaw, abli 24/7 kung asa maka-avail ang tanang turista. Nagabiyahe pasulod og pagawas sa Misor, bisan mga estudyante og tanang gusto mitilaw niini. Daghan ba ka ng mga turista gani diri? Oh, daghan kayo. Daghan kay bibo ang gisanan gani kay nagaluto po gahapon karon kay nahurot na sad. Dali ra kay mahurot ba kay Kani sikat mo di kay bingkahan rin. Ang isa gyud ka bingka gyud na gyud kay natag 5 na poy tag 10.
Samtang ang bibingka dili lang mapalit sa mantikaw apan ana usab sa kasiglit nga lungsod nga mao ang lugait. Pila ka bingka mga produce sa isa ka adlaw? Mga 12 kilos mo haon og mga 16. Ang isa sa icons mo gud namo gud say pulo kadagko din apoy 36 ka gagagmay sa isa kay 49 ka cons. Importanteng masuportahan ang lokal na mga produkto dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental isip tabang sa mga gagmayng negosyante o mga trabahante sa ilang kuhaanan o panginabuhian bisan kita mga consumer dako usab kining benepisyo aron mapalambo ang atong kinatibuk-ang ekonomiya. Ayaw na paglangay, suroy na mo dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental. Kung asa dili gyud kamahayan, apan sigurado makatagbaw kanimo og imo nang kanunayang pangitaon. Good food, good mood, once experienced, always wanna go for more. Uniquely Miss Or, where every journey is truly unforgettable. Alang sa full package experience, atangi ang laing pang episodes sa atong Miss Suroy na programa. Daghang salamat kaninyo katawhan sa Misamis Oriental sa paguban kanato niining atong programa. Ubos sa liderato ni Governor Juliet T. Uy nga nahimong sumbanan ang panagiusa nga magsilbing dalan sa kalambuan. Atangin ninyo ang uban pang mahinungdanong impormasyon ug mga segments sa sunod episodes ding atong programa. Sa ngalan sa tibok Miss Or PIO, subli ako si Neflim Diaz ug kini ang Miss Or News.